na at mga prinsipe. Mayong afternoon kaninyong tanan. Hello? Hi? God is good? All the time? Ingna ang imong katapad, malipayon ka ba karon? Nga nagkatapad kita. Mga kaigsunan ko kang Kristo, today we celebrate the feast of the visitation of the Blessed Virgin Mary to her cousin Elizabeth. Ang pagbisita ni Santa Maria sa iyang igagaw nga si Santa Elizabeth. Diya sa atong ebanghelyo atong nadungong, sa pagsulti pa lang ni Santa Maria, nga iyang gigreet ang iyang igagaw, si Santa Elizabeth, ang tiyan niyang, ang bata sa iyang tiyan, nilukso, ano ba? Nilukso sa kalipay, kay tungod ni bisita kaniya ang anak sa Diyos, ang inahan sa Diyos. Mga kaigsunan ko kang Kristo, kalipay dili lang para sa mga batanon. Kalipay dili lang para sa mga young. Kalipay para gihapon kanatong tanan. Sa mga tiguang, sa atong mga lolog, lola, sa atong mga apuhan, diya sa atong pamilya, diya sa atong sosyudad. Bisag kadtong wala pamatawo, kalipay na gayud kini. Kung makadungog nga ni kita, makaingon nga ni ang atong inahan, nga naa na kay igsuon nga kamanghuran, dako nga kalipay kung ato kining madungog. Sanglit man makigsunan ko kang Kristo, ang presensya sa Diyos, maoy makapahatag kanatog kalipay. Ang atong pagtuo sa Diyos, maoy makapahatag kanatog kalipay. Bisag sa luyo sa kasakit, kaluyo sa problema, sa luyo sa atong mga pag-antos. Mao gani si Santa Elena, ang inahan ni Constantino, iyang gipangita ang krus, ang milagroso nga krus, nga kung diin nga si Kristo nga gilansang. Pinaagi ni ini, dili nato mabulag, nga ang krus ug kalipay pwede mag-uban. Sanglit man makaigsunan ko kang Kristo, kini nga atong mga kabatanunan, ang atong mga kabataan, bisag usahay mga pasaway, bisag usahay ang kukulit, ang inyong mga ginikanan, makatawa ra ba, bisaging ana ang inyong batasan. Tinuod dili. Malipay bang inyong ginikanan? Asang mga ginikanan ani? Nalipay mo? Nalipay, oy. Bisag nga ni ganina, dito mi sa luyo, ang Reyna Elena, naagod ang iyang nanay ug tatay. Sige kong ingon sa sakristan dong, ayaw niya pagdala sa arko, kiwa mo'y ice cream o hamburger. Tinuod, malipayon god kitang tanan, nagasaulog kini nga atong selebrasyon. Kay tungod, mapinasalamaton kita sa Dios, bisag sa luyo, nga atong mga kaagi, gibindisyonan, gipanalanginan, gihapon kita. Diya sa pagsugod sa atong Flores de Mayo, sugod sa Mayo 1 hangtod karon, mga kabataan, daghan ang inyong nakaila na mga amigo, amiga. Daghan ninyong nakaila na inyong igsuon sa lain nga inahan, nga lain nga amahan. Daghan ninyo ang nakatunan bahin sa pagtuo sa Dios, bahin sa atong pag-ampo, paghigugma
ngadto sa Ginoo. Sanglit man mga kabataan o mga ginikanan, ayaw ninyo kalimti kini, diya sa inyong hunahuna o kasing-kasing. Dili lang kini nga common practice nato matag tuig. Kay I do believe, duwa ka tuig ang naglabay. Wala kayud ta kapaso ka prosesyon. Pero thanks be to God, makusog gayud ang pag-ampo ni Monsignor ganinang buntag kasi may nagmisa. Lord, dili unta muulan. Wag yun. Dili init, wa pud muulan, ug si Monsignor nagphotographer siya dito dapit sa may purtasan, di ba? Salamat Monsignor. Sanglit man mga kaigsuunan sa pagpadayon kini nga atong santos nga misa, nga malipayon kita nagasaulog, nga pinasalamaton pinaagi nga kanunay nga panabang sa atong langitnong inahan, si Santa Maria, ug ang kanunay nga panabang mga pag-ampo sa atong mga kasantusan, si Santa Elena ug maglaing-laing mga santos. Kanunay tabangan kita nga magsunod sa Dios nga malipayon, bisag luyo sa kasakit, bisag luyo sa problema. Ang tawo nga malipayon, mahinatagon, mapinasalamaton, bisag nagsakit na ang kasing-kasing. Amen? Nagsakit ba mo karon? Oy, di man mo to ba? Nagsakit mo no, kay nagbaktas mo. Pero human sa kasakit na ay pan og Dios. Pasalamatan nato ang ato pod ng mga sponsor nga kanunay maghatag sa ilang mga hinabang, sa ilang time og kwarta. Ato silang iampo, iapil kini nga atong santos nga misa. Sa pagpadayon kini nga atong santos nga misa, magpasalamat kita sa Dios sa grasyang gihatag kaniya kanatong tanan. Ang grasya sa kinabuhi, ang grasya sa pamilya, ang grasya sa atong mga kaigalaan, ang grasya sa atong mga kaigsuunan nga sa luyo ani nagpabilin sila nga mitabang kanato bisag wala sila diri kanato. Palihog man tindom. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, His only Son, our